Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayong hapon kanatong tanan og nagapasalamat usab kita sa ato nga labaw nga makagagahom nini nga kagayunan nga iyang gihatag kanato din kita makapaminaw na usab sa iya nga pulong og kini nga atong tulumanon nga gihatag sa Dios alang sa dugang nato nga kahibalo kung kinsa siya ato nga pagpahimuslan ug ato nga pasalamatan ang ato nga labaw nga makagagahom ni ini nga kahigayunan. Og ako nagapasalamat kaninyo nga naanausab kamo nagahulat sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios og niini nga hapon ato nga dugangan ng ato nga kahibalo sa pagtuon kung kinsa gyud ang ato nga Dios og unsa nga paagi nga kita makaila kung kinsa siya, unsa nga pamaagi nga kita makakaplag sa tinuod nga pagtuo ug pag-ila sa ato nga Dios og makasiguro kita ni ana nga kaluwasan nga iyang giandam matag tawo nga mutuo musalig kaniya. Og niini nga hapon nang hinaut ako nga naa kamo diha sa insakto ninyong mga lingkuranan o sa inyong paghulat nini nga atong programa. Ang Dios magapanalangin unta kaninyo. Magasugod kita niini atong pagbasa sa pulong atong pamalandungan usab unya sa ato nga pagtuon sa iyang pulong o kini atong pagkakuhaon dinhi sa Psalm 19. Psalm 19. Ug akong pagabasahon kini una sa King James Version sa English, unya akong pagabasahon unya usab sa ato nga pinulungan sa Cebuano. Psalm 19. To the chief musician, a psalm of David. The heavens declare the glory of God, and the firmament showeth his handiwork. Day unto day uttereth speech, and night unto night showeth knowledge. There is no speech nor language where their voice is not heard. Their line is gone out through all the earth, and their words to the end of the world. In them hath he set a tabernacle for the sun, which is as a bridegroom coming out of his chamber, and rejoiceth as a strong man to run a race. His going forth is from the end of the heaven, and his circuit unto the ends of it, and there is nothing hid from the heat thereof. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever.
The judgments of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold, sweeter also than honey and the honeycomb. Moreover, by them is thy servant warned, and in keeping of them there is great reward. Who can understand his errors? Cleanse thou me from secret faults. Keep back thy servant also from presumptuous sins. Let them not have dominion over me. Then shall I be upright, and I shall be innocent from the great transgression. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord, my strength and my Redeemer. Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong karon sa ato nga Cebuano nga Bible akong pagbasahon. Salmo 19. Ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios ug ang hawa nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot. Ang adlaw ngadto sa adlaw nagapamulong ug ang gabi ngadto sa gabi nagapadayag og kinaadman. Walay sinultihan ni pinulungan ng ilang tingog, dili hidunggan. Sa tibuok nga yuta migula ang ilang latid, og sa kinatumyan sa kalibutan ng ilang mga pulong. Diha kanila gibutang niya ang usa ka balong-balong sa adlaw. Ngayon sa usa ka kaslunon nga nagagula gikan sa iyang higdaanan, og nagakalipay siya ingon sa usa ka taong kusgan sa pagdalagan sa iyang dalaganan. Gikan sa usa ka kinatumyan sa mga langit, mao ang iyang paggikan o ang iyang paglibot ngadto sa mga kinatumyan niini, ug walay bisan unsa nga nagtago gikan sa iyang kainit. Ang kasuguan ni Jehova hingpit nga nagapabag-o sa kalag. Ang pagpamatod ni Jehova matinumanon nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Ang mga sugo ni Jehova mga matulid nga nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo ni Jehova ulay man nga nagahayag sa mga mata. Ang kahadlok kang Jehova malinis nga nagapadayon sa walay katapusan. Ang mga tulumanon ni Jehova mga matuod, ang tanan lunlon matarong. Kinilabing tinguhaon kay sa bulawan, o labi kay sa daghang bulawan nga hamili. Matamis usab lagi kay labi pa kay sa dugos, og sa mga tinulo sa dugos sa udlan. Labot pa ang imong ulipon, ginatambagan pinaagi kanila, nga sa pagbantay kanila adunay dakong balos. Sa mga sayop niya, kinsa ba ang makasabot? Kuhaan mo ako sa mga sala nga natago. Ingon man usab, pugnan mo ang imong ulipon gikan sa mga sala sa pagpalabi-labi, nga dili magagahom sila sa ibabaw kanako. Nan magamatarong ako, og pagakuhaan ako sa dakong kalapasan. Itugot nga ang mga pulong sa akong baba, ug ang pagpalandong sa akong kasing-kasing mahimong kahimutan sa imong mga mata, O Jehova, bato ko o mamamawi ko. Amen. Ginoo mga panalangin sa iya nga pulong ug magampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami na usab nagapasalamat ug nagadaig kanimo. Ikaw Dios nga labing gamhanan, ikaw Dios nga nagahimo sa kawanangan ug niini nga kalibutan. Ikaw Dios nga may gugmaon ug puno sa grasya ug kaluoy, nga pinaagi sa imo nga gugma ikaw nagapadala sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron mahimo namo nga mangluluwas siya mihalad sa iyang kaugalingon nga nagapuyo dinhi sa kalibutan nga perfecto og nagahatag sa iyang kaugalingon didto sa cross sa kamatayon, nagpaaga sa iyang kaugalingong dugo aron nga kami mahinluan og mapasaylo niini. O Ginoo, nagapasalamat kami nga bisan sa iya nga kamatayon siya nabanhaw pag-usab, og sa iya nga pagkabuhi siya mikaya balik diha kanimo, og kami nagapaabot sa iya nga gisaad nga pagbalik dinhi sa kalibutan. Din kami nga mga nagatuo kaniya adunay paglaom nga kami magauban kanimo hangtod sa kahangturan. Og niini nga kahaponon sa amo nga pagpamalandong sa imo nga pulong, nagampo kami nga ikaw magauban kanamo, magahatag kanamo sa salabutan, magahatag kanamo sa mga panghunahuna, magahatag kanamo pinaagi sa imong balang espiritu og lawom nga pagsabot sa imo nga pulong aron kami matagaan sa pagtin-aw og pagklaro nga pagsunod kanimo pinaagi niining imong gihatag nga pulong kanamo.
Busa nagaampo kami Ginoo, ikaw unta magauban gyud kanamo. Iiway mo kami sa mga kasalanan ug mga dautan aron kami magpadayon sa pagsunod ug paghimaya sa imong ngalan. O kini among giampo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga among mangluluwas. Amen. O pasalamat kita sa tanan nga mga opisyalis nini nga universidad, diin sila mihatag kanaton ini nga kahigayunan aron kita makahimo nini nga nga tulumanon og ato nga gipasalamatan pag-usab. Balik-balik nato kini nga gi-mention tungod kay dako gyud og utang nato nga kabubuton sa ato nga presidente dinhi sa CMU nga nagahatag kanato niini nga usa ka oras nga kita makahisgot sa pulong sa Dios. Og usab kita nagapasalamat sa ato nga station manager nga si Ma'am Halia. Nagapasalamat kita usab sa mga technician dinhi nga nagaatiman, naghatag og higayon aron ang ato nga pagsibya madunggan yun ninyo diha sa matagtag sa tagsa ninyo ka mga radyo. Og nagapasalamat kita nga kamuusab anaa gidasig sa Dios ug ang balang espiritu unta mao ang magatudlo gyud kanato karon aron ato nga matugkad ug makit-an ang tinuod nga mga pagtulunan gikan sa ato nga Dios. O karon nga hapon ato nga pagatan-awon ang pagpadayon nato sa pag-ila sa ato nga Dios. Ato nga gihisgutan ni atong unang semana kung ang tao ba nga usa ka makasasala makakaplag o makaila sa tinuod nga Dios. Ug atong nahibaw-an nga ang tao limitado, dili gid niya makit-an o makaplagan o mahibaw-an ang kinatibuk-an sa Dios o ang pagka-Ginoo sa ato nga gila nga maoy labaw nga makagagahom. Tungod kay gamay lang ang ato nga panghunahuna o dili nato na matugkad kanatanan. Apan naghatag siya kanato og pagpaila og pagpahayag aron kita makaila kung kinsa siya. Ug mao kana ang atong pagatun-an. Kay mao man na ang iyang gihatag kanato nga gusto niya nga ato nga mahibaw-an. Dili na nato na pangitaon pa ng uban nga dili na gikinahanglan nato nga ato nga mahibaw-an. Dili nato libog-libogon, dili na ganit nato matun-an ang kinatibuk-an ining Biblia nga iyang gihatag kanato ang mangita pagitaglain, di ba? So ang ato na lang i-google ang atong kaugalingon, atong ihatag ang atong kaugalingon niining iya nga gipadala nga pulong og sa iyang paghatag niini mauni ang magpakita kanato kung kinsa gayud siya. Ug mao na enough na. Dili na nato nalibog-libugon pang atong gamay nga mga utok nga mangita kitag lain nga mga pagtun-an wa pagani nato madiskubre ang kinatibuk-an sa iya nga pulong. O karon ako nga ihatag kaninyo kining usa ka testimonya sa dili pa ta mo padayon sa ato nga pagtuon, usa ka kaubanan nato nga kaniadto nagatuon under sa Bible Equipping Seminar and Training para kining usa kini ka training kaniadtong ginahimo para sa mga lay pastors, katong mga pastors nga wala sulod o wala makahuman sa mga Bible colleges or seminaries o nagapangalagan na sila o aron matagaan sila, ma-equip sila, ma-train sila, matagaan sila og dugang kahibalo sa pulong. Nagahimo kita ni ining atong ginatawag og Bible Equipping Seminar and Training BEST o usa kini sa aktibo nga nag-participate. In fact, iya yung nahuman ang mga leksyon nga atong ginahimo, systematic theology o may abot og mga 2 ka tuig. Dili noon kada adlaw ang amo nga meeting, kausa lang sa usa ka quarter, usa ka semana nga pagtuon. Apan pasalamat ako nga nadasig ang ato nga mga lay pastors nga bisan tuod wala sila'y training sa Bible College, nakakat-on sila ni ining systematic theology pinaagi sa ato nga Bible Equipping Seminar and Training. Og sa karon nga pipila ka mga bulan ato nga i-revive kana ato nga ginampuan nga mahimo na kining Bible Equipping School of Theology online o ato na ipagahimoon tungod kay daghan pa sa atong mga lay pastors nga nagkinahanglan yun sa dugang nga pagtudlo o ato kining himoon nga online tungod kay dili naman lagi ta makahimo sa face to face nga pagtudlo tungod sa ato nga pandemic
karon dili man nato ni mawala pa ang Dios naga-allow ni ini, nagatugot ni ini. So musubmit kita kung unsang iya nga kabubuton o kini nga maghatag karon sa testimonya o sa kini ka estudyante kaniadto sa Bible Equipping Seminar and Training. O akong ihatag ninyo si Pastor Imthan o maghatag siya sa iyang testimony of salvation. Mayong hapon sa tanan, ako day si Pastor Imthan Irene Ju A. Montera, taga Kisulon, Sumilaw, Bukidnon. At the same time, pastor sa Assurance Fundamental Baptist Church, iriragyapon sa Kisulon, o naga-residence. Dahil ako punuigon karon is 29 anyos na, bago lang, aning April 10, nga milabay, aning tuig. O ako po, minyo na, o adunay usa ka asawa, o usa ka anak. Ang akong asawa mo si Mrs. Honey Rose T. Montera, ang among anak si Zechariah T. Montera. And magsana siya katuig karon nga May 1 karon nga tuig sa 2021. Karon ako himo ko sa akong testimony of conversion or testimony sa unsang pamaagi ang Ginoo nagluwas nga ni kanako. Ako magsugod na ako nidako sa usa ka pamilya nga ang akong mga apuhan na kailangan to sa Ginoo, sila nagapangalagad, akong mga ayaan ug uyuan, mga anak sa akong lolo, pero dili tanan, alay uban nga nagapangalagad sa Ginoo. Apan ako pud ana nga panahon is niagi pud sa pag-attend sa Sunday school gikan sa nursery or sa primary until sa beginners ug juniors nga panahon, but wala gyud ingon nga nakasabot gyud ako niana nga mga panahon kung kinsa o unsa ang Ginoo until such time sa akong elementary times. Ako wala gid ko nakasulod sa simbahan o balik nakasulod lamang panahon lamang sa mga special occasions sama sa Thanksgiving or mga Christmas program sa church, but the personal relationship with the Lord Jesus Christ is wala gid nako na siya masabti until sa niabot ang panahon sa tuig 2008 sa June 6 niabot kanako ang true conversion nga gipadayag sa Ginoo nga ni kanako. It was my high school time when I was in first year nga nakakaplag ako sa among panimalay sa Cebuano version sa New Testament or bag-ong tugon or bag-ong testamento sa iya sa Gideons. O nga nga panahon sa gatuon ako sa pagkakita nako nining maong testamento, kini giisip nako nga dili aksidente, kini usagid ka plano sa Ginoo nga ni kanako. Kay sa panahon nga ako nagbasa ni ining maong testamento sa New Testament book nga iya sa Gideons International, nga nakita nako sa among cabinet sa balay, mo ni nga panahon mga higala mga igsuon, ako kining gibasa sa pipila ka mga panahon hangtod sa niabot gayud sa punto sa bulan sa Hunyo, pizza size 2008, dito na ako nahibaluan sa last part sa katapusan nga bahin sa Gideons ang naghisgot regarding sa gugma sa Dios, mga bersikulo nga naghisgot may tungod sa gugma sa Dios, mga bersikulo nga naghisgot may tungod sa akong nga pagkamakasasala nga nagkinahanglan og manluluwas og dikto mga igsuon nako nahibaluan nga og akong nasabtan nga
pinaagi lamang gayod sa pagtuo diha kang Kristo Jesus ang kapasiluanan sa sala o ako makaangkon sa kinabuhing walay katapusan sa panahon nga ako nga gidawat ang kaluwasan pinaagi diha sa pagtuo kang Kristo Jesus. So mao na mga igsuon dako kay akong pagpasalamat sa Ginoo sa kahigayunan nga iyang gihatag nga ni kanako, and then sa pagpadayon nako sa pagtuon o sa pagbasa sa Biblia diha nako na angkon ang tinguha nga maga tuon pagayod mahitungod kung kinsa o unsa ang Ginoo, ug mao na nga panahon mga igsuon ako nag-design gayod nga mobalik sa pagsimba, ug sa ana nga panahon mga igsuon diha nagsugod ang ako nga Christian journey sa panahon nga akong nailhan ug akong nahibaluan kung kinsa si Kristo Jesus sa akong kinabuhi. Ug sa mo na nga gayon mga igsuon, sa sunod nga mga tuig niya na sa 2009 ako usab gi undergo sa believers class sa church, and then ni decide pod ako diha sa pagsunod sa baptism nga gilid sa ako nga senior pastor during the time. And then the following years na pod mga igsuon uban na pod sa ako nga testimony of calling, ako pod gitawag sa Ginoo, gigamit sa Ginoo after 2 years in my Christian life. In the following years, in year 2010, gigamit ta sa Ginoo nga magamit nga mahimo nga magtutudlo sa Sunday school sa church sa mga kabataan. Nagtudlo ako sa nursery, antod sa primary, antod sa beginners, and then hanyabot po ko sa juniors until after several years, start 2014, gigamit dayon ako sa Ginoo diha sa pagsulod, sa pagdala sa pulong sa Ginoo, sa pagdala handol sa simbahan. So ni-undergo ako sa training sa pagtuon sa pastorate, o diha mga igsuon sugod sa 2014 ako gigamit sa Ginoo, nagapangalagad until this present time, present year, present day, kita gigamit sa Ginoo sa pagpadayon sa pagpangalagad nga na kaniya. So dako kong pagpasalamat mga igsuon tungod sa conversion, sa kaluwasan nga gihatag nga ni kanako sa Ginoo, nga ako iyang giluwas dili lang sa pagluwas kundi aron pod nga magapangalagad nga na kaniya. Mo na mga igsuon, dako akong pagpasalamat sa Ginoo sa kagayunan pod nga maka-share pod ko sa testimony karon nga ni kanato nga tanan. I hope nga nasabta nato. I hope nga Dios magapanalangin nga ni kanato nga tanan. To God be all the glory. Mayong hapon sa tanan mga igsoon. God bless. Upadayon ta sa ato nga pagtuon ug ato nga naibaw-an nga ang tao dili gyud sa kinatibuk-an nga pag-ila sa Dios, di gyud nato na makuha kung kinsa siya. Kay ang kinaadman nato nga mga katawhan dili enough sa pagkahibalo o kuha sa tanan nga mga kinaiya o tanan nga pagka-Dios sa ato nga labaw nga makagagahom. Ug ato nga gi-explain kaniadto na atay illustration, di ba? Nga sama sa usa ka gamay nga murag langaw, no? Usa ka langaw nga gusto niya imnon ang tanang tubig sa tibuok kalibutan. Dili na niya mahimo kay gamay ra man siya. Bisan gani ang usa lang kasapa di niya mahurot. Mao na nga kita nga mga katawhan gitagaan sa kahigayunan sa Ginoo nga makaila kaniya, ato lamang tun-an katong iya nga gihatag kanato nga angayan natong pagatun-an. Og ni ana ato na nga mahibaw-an ang mga kinaiya og ang mga lain pa nga mga description o unsaon nato pag-approach, unsaon nato pagduol ang ato nga labaw nga makagagahom, ang ato nga Dios. O atong nabasa kaganina dinhi sa Psalm 19 nga gipakita dinhi sa pulong nga dili mahibaw-an sa tao ang pagka-Dios sa ato nga Ginoo pinaagi sa mga butang sa palibot. Now, kung atong tan-awon nga naay adlaw, naay bulan, naay kabukiran, naay mga kahoy, naay tubig, naay tao, naa ka, makit-an nato nga kini nagpaila nga naay Dios. Naay Dios. Dili nato pwede ipanghimakak kana. Kay walay
tao nga makaingon nga kining mga butanga ni butho lang mikalit lang pagtungha nga walay naghimo. Ato na nga giklaro kaniadtong pipila ka mga Domingo nga kini maoy proof nga naagyoy naghimo ug ang naghimo ani dili alang-alang nga tao, di gani siya tao, usa siya ka Dios nga mo'y nagaplano nining tanan. Bisan ang kawanangan, ang mga bituon, ang kini nga planeta sa Earth nga atong ginapuy-an, usa lang gani kini sa daghan nga mga butanga naa sa kawanangan, unya maingon ta nga na aksidente lang ni o mikalit lang ni tungha. Dili na pwede nato nga matuhuan. Mauna nga naay Dios. Kinitanan, magpakita ka nato nga naay Dios. Apan kinsa gyud ang ato nga Ginoo, kinsa ang ato nga mangluluwas, unsaon nato siya sa pagsimba, unsaon nato siya sa pag-ila, dili nato maklaro sa atong pagtanaw sa tibuok kalibutan. Ato lang nga makit-an nga naay Dios og angayan kita nga mangita kung kinsa kini nga Ginoo og ato nga iyukbo ang atong kaugalingon unsaon nato pagkaila kaniya, dili nato mahibaw-an kung kinsa gyud siya. Mao na nga atong gisgutan atong unang semana nga daghang mga tao tungod kay ang ilang gibasihan sa ilang pagtuo dinhi palibot sa kalibutan nangasayop sila sa pag-ila. Nayuban naghimo og daghan kayo mga Dios, nayuban naghimo og mga Dios nga sa mga material, nayuban na wa mutuo gani sa Dios, napoy uban nga ang ilang pagtuo, ang ilang kaugalingon mo ang Dios o mao kana nga pagtuo tungod kay wa silay basihanan, wa silay makit-an nga ilang sumbanan, wa silay masunod nga mga pagtulunan kung kinsa ug unsa gyud ang Dios ug mao na nga maayo kaayo gyud ang ato nga Ginoo. Iyang gihatag ang iyang pulong aron atong makit-an o maybaw-an kinsa siya. Mawitaw na nga miingon dinhi sa verse 7 sa Psalm 19, ang kasuguan ni Jehova hingpit nga nagapabag-o sa kalag o pagpamatuod ni Jehova matinumanon nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Naghatag ka na kaalam sa mga tao nga wala magtagad kung kinsa siya. Ang mga sugo ni Jehova mga matulid og nagakalipay sa kasing-kasing ang mga tao nga nagatuo niini. Ang sugo ni Jehova ulay man nga nagahayag sa mga mata. Ang kahadlok kang Jehova malinis nga nagapadayon sa walay katapusan. Ang mga tulumanon ni Jehova mga matuod, ang tanan lunlon matarong. So kinita na nagpakita unsa ang perfection, unsa ka maayo, unsa ka hingpit sa iya nga pulong nga mo'y gihatag niya aron mahibaw-an nato kung kinsa siya. Ingana ang Ginoo, dili siya nga ingon nga tan-awa lang ninyo ng mga kahoy, tan-awa lang ninyo ng mga bukid, mahibaw-an na ninyo kung kinsa ako. Wala, ang Dios na specific yun siya. Naa siya gipakita nga klaro, mauni ang inyong basahon, mauni ang inyong tun-an, ug mahibaw-an ninyo kinsa ako. Aron dili ka mo mailad, aron dili ka mo magduha-duha, aron dili ka mo mga damag, mga mapandol sa uban nga mga pagtulunan, na ay iyang gihatag o kini iyang gihatag pinaagi sa iyang pulong nga mao ang Biblia. Ang pulong sa Dios. Ug mao kana nga ato nga pagatun-an karon unsa kini nga pagpadala sa iya nga kamatuoran. Giunsa man niya kini paghatag. Ato na ning na-discuss niya atong pipila ka mga bulan kung unsaon nato pagkahibalo gid sa ato nga Ginoo pinaagi sa iyang pulong. Ato nga tagaan og mubo lang nga pag-review kini nga mga pagtulunan tungod kay maayo kini nga ato nga i-recall, ato nga pagbalikan sa paghinumdom aron dili madali-dali pagkapapa sa ato nga panumduman. Kita nga mga katawhan dali gid ta malimot, no? Malimtano na ta labi nag magkatigwang-tigwang na ta, umabot ng mga edad lapas na 50, medyo hingalimtano na. Mo na nga dapat nga pahinumduman ta bisan gani ng mga bata, no? Mga gagmay nga mga bata hingalimtanon pud. Mo nang ikinahanglan nga pahinumduman ta, balik-balikon kini nga mga butang nga maghatag kanatong pagpahinumdum unsa gyud ang kamatuoran. So ato nga tan-awon karon ang tinuod nga pagkahibalo sa ato nga Dios, the true knowledge of God, ang tinuod ang kamatuoran nga mga magkahibalo kinsa ang ato nga Dios. Og ato na nga makit-an sa iyang gihatag nga pulong
Ha? Walay lain. Gitagaan ta sa nature, gitagaan ta sa mga palibot nato nga makita nato nga naay Dios, apan dili ta makaila og kinsa ang ato nga mangluluwas pinaagi sa pagtanaw sa kahoy, mga bato ug ulan ug unsa pa. Apan diha nato makit-an og matugkad kinsa gyud ang ato ang Dios pinaagi sa pagbasa sa iya nga pulong. So asa man nato makuha ang kamatuoran nga pagkahibalo sa ato nga Dios? Diha lamang sa iya nga pulong. Mao bitaw na nga iya gyud nga gipasulat. Iya gyud na nga gipasulat aron klaro nga naa atong masunod. Dili lang gipasapasa nga istorya kay balo man ta nga naa masayop man gyud ang tao, apan gipasulat kana aron naa gi-inspire niya iya nga giginhawa kana nga mga pulong o gipreservar niya hangtod karon aron ang mga katawhan sugod pa sa sinugdanan naa na ni ini nga paghibalo kinsa siya og hangtod sa katapusan dili nato maipanghimakak ang ato nga Dios kay naay kasulatan nga atong mabasa kinsa siya. So mo nang importante nato nga matunan ug una nini nato nga nahibaw-an kining iyang written word, ang iyang sinulat nga pulong. Now, kining iyang sinulat nga pulong gi-describe na dinhi sa John 20:31. Ngano man nga gihatag man na niya og dinhi nato maklaro ngano og unsay katuyuan, dili ni basta-basta lang nga gihatag niya aron ta makaila kung kinsa siya kung dili naagyoy maayo kaayo nga tumong og miingon dinhi ang pulong sa Ginoo John 20:31. But these are written, gisulat kini, that ye might believe that Jesus Christ, or that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing ye might have life through His name. Mao di ay. Gipasulat kini niya, kini nga mga pulong, aron kita makatuo kang Hesukristo, nga si Jesus mao ang Kristo, nga si Jesus mao ang Misaya, nga si Jesus mao ang gipanagna sa una pa sa Old Testament, nga si Jesus mao ang anak sa Dios, nga si Jesus mao mismo ang Dios nga miani sa kalibutan. O sa atong pag-ilakin sa siya, mao man ning Kristo, di ba? Di nato na ikapanghimaka Kristo, that Jesus is Christ. Kristo is Messiah, the anointed one. O kinsa man ang anointed one? Mao ka na ang Dios mismo nga iyang anak nga gipadala dinhi. So dili na nato ikalalis. Dili na siya usa ka binuhat, kundi usa ka na ka Dios. Ang anak anay amahan o iyang ipadalang iyang anak nga mausab ang Dios mismo, mamihingon bitaw si Ginoong Hesukristo, ang amahan ug ako isara. Og mauna nga ingon dinhi siya ang anak sa Ginoo, the Son of God. No, tanawan ninyo sa inyong mga Biblia, that we believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing o pinaagi sa pagtuo ye might have life through His name. Now katong mga tao nga wala mo tuo nga si Jesus maong Kristo, anak sa Dios, nga nagapaila diha nga siya mismo mauusab ang Dios, bisan pag-unsay ilang pagtuo, wa sila kaluwasan. Kay ang mga tao lamang nga mutuo ni anang Kristo, Jesus Christ, the Son of God, mao ang makabaton ni ana nga kaluwasan. So ingana ka importante ang iyang pulong. Mao na nga rason nganong gipasulat, these are written that ye might believe. Gisulat kini aron kamo makatuo. Sa ato pa na ay dugang nga katuyuan, dili lang aron makaila kita kinsa siya, kundili makahibalo kita o makatuo kinsa ang ato nga mangluluwas aron kita makauban kaniya hangtod sa kahangturan didto sa iyang langit. Kay nga naman, kung wala kita pagtuo kaniya, dili kita mapasaylo sa atong mga kasalanan, dili kita mahugasan, dili kita makuhaan sa ato nga mga punishment, sa ato nga judgment, sa paghuwis, paghukom sa atong mga kasalanan, og sigurado gayud nga kung wala kita pagtuog, pagsalig kang Jesus as Christ, the Son of God, kita pag-ilabay didto sa kalayo sa impyerno o didto sa linaw nga kalayo. Ingana kamay gugmaon ang Dios. Mingon siya, dili nako gusto ang mga katawhan nga moadto sa impyerno. Dili nako gusto ang mga katawhan nga malaglag. Dili nako gusto ang mga katawhan nga magantos hangtod sa kangturan dito sa kainit, sa linaw, sa kalayo. Ako silang mga hinimo, ako silang gigugma, apan
sila nagpakasala, sila nagarebelde, sila nagatalikod kanako og angay lang nga sila nga silutan, pero karon tungod sa akong dakong gugma akong gipadala nga akong anak nga kung kinsa ang mutuog mosalig nga siya mismo mo'y nagbayad sa ilang mga kasalanan, siya pagatagaan og kapasayloanan og siya makabaton ni anang kaluwasan. Ug maunay katuyuan ngano nga gipasulat kini nga pulong. Mauna ka importante ang pulong sa Dios. Mauna ka-importante ang pulong sa Diyos. O naapagi din sa 1 John, atong basahon din sa 1 John chapter 5 and verse 1 John chapter 5 and verse 13. Ingon din niya ang pulong sa Ginoo. These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God. So, mao ni akong gipasulat kaninyo kamo nga nagatuo. So, ingon siya gihatag niya ang iyang pulong kay perfect aron kita mahimong maglakaw o makibalo kung kinsa ang ato nga Dios, og dili lang kini gisulat aron kita makibalo kinsa siya, makagihatag usab kini niya para kita makatuo kaniya nga nagapadala sa iyang bugtong anak aron kita makaangkon og kaluwasan, og kita nga nagatuo ingon dinhi gisulat kini para kaninyo nga nagatuo. Karon nga nagatuo kamo karon nga nagapaminaw nga nagatuo na kang Ginoong Kristo, gisulat kini para kaninyo that ye believe on the name of the Son of God, that ye may know aron kamo makahibalo. Unsa may atong dapat mahibaw-an nga sa mga nagtuo? That ye may know that ye have eternal life. Aron kamo makatuo nga duna kamoy kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni ang purpose. Aron kita makasiguro pinaagi sa iyang pulong nga naay kaluwasan, naay kinabuhi nga walay katapusan, and that ye may believe on the name of the Son of God. Ug mauna nga makatuo kita pagpadayon sa ato nga Dios. Dili kita magundang ngano man nakahibalo na kita og naatay kasiguruhan nga pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Kristo, paginulsol sa atong mga kasalanan, aduna kitay kinabuhi nga way katapusan. Nganong undang man tag sa pagtuo? Di ka gusto kinabuhi nga way katapusan? Gusto ka mo adto malaglag sa impyerno? Gusto ka adto dito isugba sa pagasunugon sa linaw nga kalayo? Kung naa na kita'y pagtuo na atay kaluwasan o magaadto kita sa paraiso, nganong ato pangundangon ang ato nga pagtuo. O karon ato nga ihatag kaninyo kining usa ka alawiton nga maghatag kanato dinhi og paghinumdom unsa ka importante gyud ang pulong. O kining hymn, ako na ning nahatag kaniadto pero atong pagapaminawon pag-usob. Og tan-awan ninyo ang paminawan ninyo ang mga lyrics, ingon dinhi, old yet ever new. Karaan ngano man makaingon ta ang pulong sa Dios, no? Kaniadto dugay na 2,000 years ago pa ni gisulat. O ang uban grabe pa 4,000 years ago na gani. Pero bisan karaan sama sa bag-o. Mao nang ato nga makit-an dinhi. So old yet ever new. Og ato kini nga paminawon. There is a story sweet to hear, I love to tell it too. It fills my heart with hope and cheer, this old yet ever new. 'Tis old yet ever new, 'tis old yet ever new. I know, I'm sure 'tis true.
Now, karon atong nga tan-awon, kung gihatag kini niya nga iyang pulong, gipasulat kini. Unsa man ang atong kasiguruhan nga kini gyud mao ang kamatuoran? No? Mao ni pangutana. Ngano man nga makahibalo man ta nga mao gini tinuod? Mao ni dakong problema. Kay mo lang ta mao nay pulong nga naghatag kanato pagkahibalong unsa ka hingpit ang Dios, unsa ka maayo siya, unsa siya ka mahigugmaon, nag-describe kinsa siya, unya gihatag ang pulong aron kita makatuo nga nagpadala siya sa iyang kaugalingong anak nga si Ginoong Jesucristo, aron kita makatuo magasalig kaniya, unya kita makaangkon og kaluwasan. Unya sa mga nagtuo gipasulat kini aron kita adunay dugang nga pagsalig nga dili kita magaundang sa pagtuo tungod kay naa na kitay kaluwasan ug naa kitay kinabuhi nga way katapusan nga gi-record diha gisulat diha sa iyang nga pulong. Sa ato pa kumpleto na ang gihatag niya nga pulong. Pero unsa may atong kasiguruhan nga mao gyud ang kamatuoran? Basin na ay laing sinulat po dito nga mao'y dapat natong pagatuuan. Basin na ay lain nato dito nga basahon nga mao'y tinuod og dili kini. Mao nay dakong pangutana karon, unsaon man ato pagkaybalo nga mao gyud ni ang pulong sa Dios. The written word of God. Ug ang pinaka maayo gyud o pinaka best o way lain maka tuis ani, walay makapanghimakak niini, way makahimo niini sa pagbali ang kamatuoran nga ang iyang written word gi-confirm, gi-fulfill, gituman pinaagi sa living word, sa buhi nga pulong. Kinsa man ang buhi nga pulong? Kinsa man ang pulong nga nahimong tao o nagauban kanato? The word that became flesh and dwelt among us. Ang pulong o nahimo nga tao, nagauban, nagapuyo uban kanato si Ginoong Jesucristo. Mao na ang prueba, mao na ang proof, walay laing makatuis ana. Ngano man kung imong pangutan-on o imong pangitawon og naa kay time na pamangkay kung naa gani kay oras sa pagtuon sa daghan nga mga relihiyon o mga katudloanan sa tibuok kalibutan, ikumpara nimo kinsa man ang nagpakita o mianhi o nagapakita nga siya gyud Dios. Dili na ta mo mention og kinsa nga mga propeta o mga leader sa simbahan diya. Wa sila magpaila sa ilang pagka-Diyos. Kung nagpaila man sila sa ilang pagka-Diyos, mga bakak ka na, ano man. Kay wa man sila nahimo nga nagpakita nga sila Diyos. Apan si Jesucristo nga natao didto sa Bethlehem, nagapuyo didto sa Israel, unya nagatubo didto sa Nazareth, siya dili malalis o walay lain nga ato nga masaligan tungod kay iya nga gipailang iyang kaugalingon nga Dios. Daghang mga tawo moingon na wa man moingon si Jesus Christ nga he is God. Wa lagi siya moingon. Pero tan-awan na lang kung basahan na lang ang Biblia kung unsay gipangsulat diya, kung unsay ang ginahimo, dili na kinahanglan pa. No? Obvious na kaayo. Obvious, mura pag nga ano mo ingon pa man kung ako Ginoo nga klaro na kaayo nga ang tanan niya nga iya nga gihimo, ang iyang pag-anak, ang iyang pagtubo, ang tanan nga nahitabo sa iyang kinabuhi mao ang pagtuman sa unsa nay gisulat mga 500 usa ka libo ka tuig na nga milabay gisulat ka na nga kini mo'y mahitabo unya perfect nga nahitabo pinaagi kaniya. Moingon pa ka nga ako ang Ginoo. Dili na kinahanglanon. Nganong kinahanglanon pa man nga klaro naman kayo kung nagbasa ka sa Old Testament bisan gani ang prophecy ni propeta Daniel. Dili na nato dili kinsa bisag kinsa nga mga mathematician diya pag-compute ngano nga perfect gyud nga na fulfill ang unsang gipanag-an ni Daniel kaniadto nga mao gyud ang panahon usab nga si Ginoong Jesucristo gipresentar didto sa Mount of Olives. Mao bitaw nga ang mga tao dili gyud mo tuo nga ang libro ni Daniel, ang mga pagpanag-an ni Daniel gisulat panahon ni Daniel. Moingon sila, diha naman gisulat humana humana si Kristo mi ani sa kalibutan, gisulat lang na diha aron mapakita nga kunuhay nagtuman. Na prove na sa mga sinulat nga na discovery nga na kitan nga kini nga mga sinulat
sa wala pa gani matao si Ginoong Hesukristo. Wala pa siya magpakatao. So diha na siya mismo mao ang katumanan sa tanang gisulat dito sa Old Testament. Unya mao na nagpaila nga siya mao ang gipanag-an sa Old Testament sa karaan nga tugon nga mao ang Dios nga mianhi sa kalibutan. Og bisan pa sa iyang pag-ani din ni walay tao nga makahimo sa tubig ngadto sa vino, nga maglakaw ibabaw sa tubig, nga makahimo sa pipila ka mga isda ug pan, makapakaon og mga sobra ka 5,000 ka mga katawhan nga tao, walay tao nga makatawag sa usa ka patay na nga upat na kaadlaw dito sa lubnganan nga iyang gitawag unya mibangon. Unya mismo siya nga namatay gani, siya mismo ang mipabangon, mibuhi sa iyang kaugalingon. Kinsa man? Kinsa man ang tao nga makaingon nga siya mas labaw, siya mas Dios, siya mao ang dapat paminawon dili si Kristo nga makahimo o nakahimo ani. Wala. Mao bitaw na nga dapat gid unta nato nga paminawon o pagatun-an gyud ang pulong niya. Mao nang nakahatag yun og confirmation nganong naatay kasiguruhan nga ang pulong sa Dios, ang Biblia, mao gyud ang pulong nga gikan gayud sa langit ug sa tinuod nga Dios ug walay lain nga iyang gipadala o walay lain iyang gipangsulat kun kay kini nga pulong nagapamatuod sa pag-anhi ni Ginoong Hesukristo nga siya mismo nagapaila sa iyang kaugalingon nga Dios, nagapakita sa iyang mga binuhatan, nagahatag sa iyang kinabuhi para sa atong kaluwasan, unya ato pa nga ipanghimakak nga dili siya mao ang gikan sa Amahan. Mauna ang the best proof nga ato nga magamit o ato nga magunitan og matindugan nga aduna kitay kamatuoran si Ginoong Hesukristo mao ang fulfillment. Siya ang authentic. No? Siya ang legitimate. Siya ang pinaka. Tungod kay siya mismo, Dios nga miani sa kalibutan. Kung basahon nimo ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, bisag ang 4 Gospels lang imong basahon. Unya naa kay mata sa pagtuo o pag-ampo nga ikaw tagaag kahayag sa balang espiritu sa pagtuo. Ikaw makakita gyud sa kamatuoran nga si Ginoong Hesukristo mao mismo ang Dios. Mao bitaw na nga ato gyud nga gitun-an atong pirmero naa gyud ang pagtuo. Kay kung wala kay pagtuo, dili gyud ka makakita. Ang pulong sa Dios, ang pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo o ang pagpaila kung kinsa siya, pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo, ikaw makakita. Dili ka nga makakita aron ka mutuo. Kana science na siya. But faith, pinaagi sa pagtuo, kinahanglan ikaw mutuo aron ka makakita. Kung wala kay pagtuo ni Ginoong Hesukristo, dili ka makaibalo, makaplag sa kinatibuk-an niya. Naa diha, klaro na kaayo. Naa diha sa iyang pulong. Giplastar na niya pag-ayo. Ug mao na nga dapat nato nga masaligan. Ug dinhi ang pulong sa Dios nagapakita nga kini iya nga gina-reveal, kini nga pulong niya ginapahayag kini iyang pulong sa pinaagi sa progressive nga revelation. Unsa man ni progressive nga revelation? Kanang gihiyang gihinay-hinay. Mura ba kanang magpagtuon bitaw nato sa ato nga pag-eskwela? Di man ka diretso nga mag-solve dito mga lisod kayo mga formula dito sa math o magtuon sa science o bahin mga physics o unsa pa na maghimo kag sulat sa English nga grammar nga maghimo kag sentence wa gani kay bawog unsa nang noun, unsa nang verb, unsa nang adjective. Magsugod gyud tag permero. Magsugod ta sa alphabet, ABC. Magsugod ta sa simple nga mathematics, 1 plus 1, 2 plus 2. Di ba? Di na mo dito kung unsa nang mga calculus, unsa nang mga lisod yang mga unsa pa trigonometry, dili na nimo da dito isolve wa pa gani kakabalo sa basics. So naa diha permino mag-ihap pa ka 1 2 3 4 usa duha tulo upat, mao pa ni una natong hibaw-an, di ba? Usa dugangag isa kay baluta ay mao pa ni una natong hibaw-on. Ug mao usab ka na sa pulong, mao bitaw na sa Hebrews
dinhi sa Hebrews chapter 1 kung atong basahon dinhi sa pulong sa Ginoo, dinhi niya gi-explain nga kini iyang hinay-hinay sa paghatag kay dili dayon masabtan sa tao kung iyang ihatag tanan, og iyang gihatag kini nga katumanan dayon ang final na dayon nga revelation nga bali pareho na nga naa ka sa university or sa college, mao na dayon ang pagpaila sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Sa una, sa panahon nila ni Moses, panahon nila ni David, nila Solomon, hinay-hinay pang ginatudlo, mauni ang Dios o mauni magapadala siya sa iyang kaugalingong anak, o dinhi final lang pasalamat nga naa kita ni ini nga generation. Sa una, sila na ay pagtuo sa umaabot nga Kristo. Kita balik lantaw lang sa unsay nahimo na ni Kristo. Ingon din ang pulong sa Ginoo, God who at sundry times, this is Hebrews chapter 1 verses 1 and 2, God who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the world. So dinhi iyang giingon nga ang Ginoo ni adtong mga nagkalain nga panahon, atong basahon di siguro diri sa ato nga Bible sa Cebuano aron gyud ato nga masabtan kini aron dili ta maglibog o ingon dinhi ang Dios nga sa karaang panahon nakasulti sa makadaghan o sa mga nagkalain-laing mga paagi sa mga ginikanan pinaagi sa manalagna. So sa una, pinaagi sa mga manalagna iyang gihatag kini o gihatag kini niya hinay-hinay nga paghatag o nagipakita niya nga mao ni nga pamaagi o niya iyang gihatag dayon ang tabernakulo nga kinahanglan kamo na ay pare nga mag-offer didto sa mga offerings para sa inyong mga kasalanan nga magaihaw kamo mga hayop nga magpatulo og dugo aron kini maoy magahatag kaninyo paghugas paglimpyo kaninyo o niya naa dayon ang templo nga naayo sa kalugar nga diin didto lang kamo o niya naa didto ang pag-offer na pod og mao na dayon nga sa katapusan iyang gipakita nga kinitanan mga hulagway kini, mga preparation, mga preparasyon kini sa kamatuoran nga mauunya ang pari ninyo nga mao ang Ginoo mismo si Ginoong Hesukristo og maghalad dili sa usa ka karnero but maghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa amahan nga siya mismo ang mamatay dili usa ka karnero, siya magpaaga sa iyang balaan nga dugo og maoy magahatag og kalimpyo katong mga kaniadto nga mga hayop nga gipangihaw nahimo kato nga mga epektibo, nahimo kato nga naay mga gahom sa pagpasaylo pinaagi lamang kang Kristo. Kung wala si Kristo moani pagtuman sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo katutanan nga gipanghimo nila sa Old Testament sa karaan nga tugon walay bili. Apan nahimo nga epektibo tungod ni Kristo. Og karon kita nga naa na dinhi nga sa simbahan nga nagalantaw balik sa unsay iyang ginahimo naa na niini nga kamatuoran kumpleto mao bitaw na nga ang pulong sa Dios dili na madugangan dili na makuhaan, gihatag kini nga kumpleto, humana gisulat na ang kinatibuk-an. Si John, si Juan mao ang katapusan nga nagsulat nini. Ang apostoles, si Juan nga apostoles, nga nagsulat siya sa Revelation. Ug mao nang giklaro niya dinhi sa katapusan gyud niya nga sulat dinhi sa Book of Revelation sa chapter 22 nga dili na gid kini pagadugangan, dili na pagakuhaan. Atong basahon dinhi sa ato nga Bisaya nga Biblia aron maibaw-an nato o masabtan ingon dinhi sa pulong niya sa Revelation chapter 22 o naa dinhi sa verse 18 o ang pulong niya nagaingon akong pagbasahon sa inyo paminaw mo ha, ako nagapamatuod sa tanan nga managpatalinghog sa mga pulong nga tagna ni ining basahona kung kinsa ang magadugang ni ining mga butanga pagadugangan sa Dios ang mga hampak kaniya nga nahasulat na ni ining basahona. O kung kinsa ang magakuha sa mga pulong sa basahon ni ining tagna
pagakuhaon sa Dios ang iyang bahin sa kahoy sa kinabuhi og sa balaan nga syudad og sa mga butang nga nasulat dinhi ni ining basahona. Og mao kini ang kamatuoran sa ato pa kumpleto na ang iyang gisulat. Og dili na kini madugangan og dili makuhaan. Og mao ni ang atong kalipay tungod kay dili na kita maghadlok og mausab pa ba kini. Dili na kini matagaan pa og lain nga pagtudlo kay na kompleto na ang iyang ginasulat. Ug mao ni ang ato nga kalipay, ang ato nga pagsalig ni ini nga iyang pulong nga atong padayunon sa pagtuon aron mas klaro pa ang ato nga pagkibalo kinsa siya. So sa sunod nga simana ato na dayon nga pagasugdan ang pag-ila kung kinsa ang Dios. What is God? Og ato na nga nahibawa naman nato karon nga gikan gid sa iyang pulong nato na makuha ato nga pagkatugkaron kana. Okay? So manghinawot ako nga sa sunod Domingo magahulat kamo ni atong tulumanon ang pulong sa Dios. Magaampo kita. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami nini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo, nagaampo kami nga ikaw magadugang sa amo nga kahibalo o magahatag kanamo sa labutan pinaagi sa imong balang espiritu nga makutlo namo Ginoo ang kinatibuk-an sa imo nga mga pagtudlo og amo kining mataguan sa among kasing-kasing hunahuna mapuy-an og pagpadayunon namo ang pagtuon sa sunod nga mga semana aron kami magadugang sa pag-ilakin sa ikaw, magadugang ang among gugma og kadasig sa pagpangalagad kanimo. Kining tanan namong giampo in Jesus name. Amen. pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitulo